Psalm 119 verse 1 and 2. Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with whole heart. Para atong masabtan pag-ayo, atong basahon sa Bisaya version. Nag-ingon diri, "Bulahan katong putli og kinabuhi ug nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo ug sa kinasingkasing nagsimba kaniya." Igsuon, bulahan ka kung ang imong kasingkasing putli, pure, walay sagol ang imong pagsimba, ang imong pag-alagad ug ang imong pagdawat, ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Og bulahan usab ka, igsuon, kung ikaw nagmatinumanon sa kanunay sa sugo sa Ginoo ug sa balaod sa Ginoo nga iyahang gi implementar alang kanato. Bulahan kitang tanan, igsuon, kung sa kinasingkasing ang Ginoo ra gayod ang imong gisimba. Bulahan ka, igsuon, kung wala nay laing Dios sa imong kasingkasing. Kung dili ang imong Dios, mao ra gayod ang Dios nga tag-iya sa langit ug sa yuta ug ang tag-iya sa imong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.